mga bulanong Ipis o mga Iskaya tribe ni pasigarbo dito sa Bohol. Kinsa man kining mga Iskaya? Sila may angkon nga sa taas nga sumpay sa ilang angkan, dinhi na silang daan sa wala pa isuwat ang kasaysayan. Sa ilang karaang libro, mga tapnas kuno sila gikan sa Sumatra o dinhi na sa 7th century pa. Namuyo sa Luon ug Antikera, dito sila makahibalag ni Tamlot ug si Katuna. Ang mga Iskaya kuno sa mga tawo ni daguhoy mga apo. Mibalhin sa biyabas ug taytay nga mga bungtod sa pag-abot sa mga Amerikanong sa mga bulano naging gukod. Namuyo sa ngilbit sa kalasangan, sa bukid sa Pilar, sa Robolyones, Duero ug Indulman, may nangaminyo usab sa ilang silingang kabarangay, apan Iskaya paghihapon ang kaliwatan. Sa pinulungan nga karon gigamit na lang sa pagdiskurso ug pagkanta, kung imong paminawon murag gikan yun sa Arabia o Etruska. Ya jambu samlapya, gram purely paro, rino moyas. Ang ilang babay magsuot og hinabol nga abaka nga sa bukton may kapa. Buhok gitago sa purong ug bawal nila ang magpantalon. Sa mga lalaki, pantalon nga itumon, abaka nga barong ug may beret sa ulo nga kapatong. Lahi usab ang ilang sinuwatan, mga letra nga sinumpay, nga murag pinakatay, nga karon gitudlo pagyapon sa pipila ka mga banay. Kaniadto magtikad sila sa mando sa langgam nga kwahaw. Sa hiniusa nga uma, magbahin ang tanan sa kita. Busa kun kamo niya sa Bohol, ila ang mga Iskaya. Tuni ang ilang kinaiya, aron sination ang kaliwatan nila. Gikan diri sa komunidad sa mga Iskaya ug alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.